Niya na dili makapahuway ang kalag ni Riami Tokmo. Tungod aning Biangkali. Tungod kay klaro og tataw kayo nga gilubog ni Biangkali ang investigasyon sa mga sakop sa kapulisan sa Labangon Police Station. Klaro og tataw kayo nga wala malipay si Riami Tokmo aning pagtumaw ni Biangkali, mga kabombo. Akong gihangyo ang mga igsoon ni Riami Tokmo, sila si Ma'am Chichi Tokmo poblasyon nga unta dili mo magpailad aning Biangkali. Ako mismo ang akong tuyo og tumong mao ang pagpagawas unta sa tinuod nga nahitabo og dili ang paglubog sa kaso. Ako mismo 100% nisalig ko sa investigasyon sa mga sakop sa kapulisan tungod kay gisuportahan kini sa mga ebidensya sama sa CCTV footage. Nakita nga si Simeon ang nagbaligya sa cellphone unya wa siya'y kuyog. So kwahi sa gisulti ni Biangkali nga nagkuyog si Simeon og si Jewel sa pagbaligya sa cellphone, mga kabombo. Og ang autopsy result nasuta nga namatay si Riami Tokmo gumikan sa pagtuok. Namatay sa tuok si Riami Tokmo base sa autopsy result. So kwahi sa gisulti ni Biangkali nga namatay kuno sa puspos si Riami Tokmo, mga kabombo. Gisulog karton yung gipuspusan. Anong kibaw ka gisulog karton? Anong kibaw ka gipuspusan? Grabihan mo mga daga hatag og istorya god kisa kay direktor aning tanan, mga kabombo. Gawas ana dunay DNA test nga nagmatch ngadto kang Simeon Gabotero, mga kabombo. Dili pariha kang Biangkali nga puros lang istorya, puros panaghap og wala gyud nakapakita og ebidensya sa iyang mga gipanulti. Asa may inyong tuhuan? Ang medical result, CCTV footage og ang DNA test nga nahipos sa mga sakop sa kapulisan? O ang istorya sa mga marites nga way klaro? Dami account pagyud, mga kabombo. Ang mga sakop sa kapulisan na low moral. Balik ko na ko ha. Ang mga sakop sa kapulisan na low moral. In town, aning gihimo ni Biangkali. Sayang mga gipasiatab nga nagkasumpaki sa resulta sa investigasyon sa mga sakop sa kapulisan. Gani doon na nitanyag og dako nga kantidad sa kwarta kung panalitan makapakita og CCTV footage si Biangkali kay nipasiatab man siya kung panalitan makapakita siya og CCTV footage sa iyang gipasiatab kini si Biangkali nga matod pa niya nagkuyog si Jewel Smith og si Simeon Gabotero sa paglabay sa patay nga lawas ni Riami Tokmo didto daplin sa kalsada sa Barangay Tisa, Cebu City. Tagaan kini og dako nga kwarta si Biangkali. Kung iyang ipakita iyang gitaguan nga ebidensya apan si Biangkali dili makapakita, kutob ra sa interview, kutob ra sa pasiatab, ipagawas na imuhag ebidensya aron makatabang ka sa pagsulbad sa kaso ay nagtagui. Ako karon dayon, mo-resign ko ug makapakita ka. Mo-resign ko sa Bumbo Radio kung makapakita ka, Biangkali. Ni pasiata mo sab si Biangkali nga nagkuyog si Simeon og si Jewel Smith sa pagbaligya sa cellphone apan base sa nakuha nga kopya sa CCTV sa mga pulis, si Simeon Raman ang nagbaligya sa cellphone, mga kabombo. Akong balikon nga kung pananglitan makapakita og mga ebidensya kini si Biangkali, mga kabombo. Hilabi na sa mga CCTV footage aron makasuporta sa iyang mga gipanulti. Karon dayon mo resign ko sa akong trabaho. 16 ko katuig sa Bumbo Radio. Apan confident ko, kampante ko, kumpiyansa ko nga dili makapakita si Biangkali og mga CCTV footage nga magsuporta sa iyang giistorya. Mao na nga ako mubuhi og istorya. Karon dayon mo resign ko sa akong trabaho. Akong usikan akong 16 katuig sa akong pagpanibya kung panalitan makapakita si Biangkali og CCTV footage nga magsuporta sa iyang gisulti.
Unya, ako pag yung dungagan. Ako pag yung punan. Kung panalitan makapakita si Bianca Lee og mga CCTV footage nga magsuporta siyang gipanulti, karon dayon, mulayat ko Mactan Bridge, maghubo kog purol. Og moadto siya NBI ugma, ipakita niya ang iyang nakuha nga mga CCTV footage, iyang ipakita sa NBI ang iyang nakuha nga mga ebidensya. Ugma, moadto kog Mactan Bridge, maghikog ko. Mulayat ko ito, magunang ulo, maghubo ko sa purol. Ani magod ni? Sa mga wakasabot ba? Ani magod ni? Kami mga reporter, kami mga media, nagsunod mi aning kasuha. Nya before ko nibuhi og istorya mga kabombo, nag-research in town ko Kay panilngan in town ko sa ako manager og mulingkod ko diri sa programa niya wa koy hanaw. Nag-research in town mi Gi-interview na ko na one-on-one interview. Kana si Major Valleser ang hipi sa Labangon. Nangutana ko, sir. Unsa magyun ni sir? Doon naman kuno'y CCTV footage nga nakuha si Bianca Lee. Nisukwahi man sa inyong gisulti. Nga, doon naman kuno'y participation si Jewel Smith sa pagpatay aning Riami Tokmo. Ang tubag ni Police Major Valleser, matod pa niya, wala sir, di na tinuod sir, bakak na. Naningkabot bing maayo sir nga makakuha bing mga kopya sa mga CCTV camera, CCTV footage para masulbad ang kaso. Unya di ay Bianca Lee nga muguba sa mga investigasyon, namakak na siya sir, namakak na. Sure ka sir ha, basin masunog taan eh. Sure sir, saligi ko sir. Muna 100% nituo ko ni Police Major Valleser mga kabombo. Nga kini si Bianca Lee namakak ni siya, kay kung wa pa siya namakak, hagbay raon taas siya. Ni-execute og affidavit, mga kabombo, under oath. Under oath mo execute siya og ganini ag statement, under oath. Dili kay kutob lang diya pa si atab sa interview on air, mga kabombo, nga mao ni mauna, gimislead ni Bianca Lee ang publiko. Giguba ni Bianca Lee ang investigasyon sa mga sakop sa kapulisan. Na low moral ang ato mga pulis karon mga kabombo. Samutan pas mga basher, gibash ang mga pulis sa Labangon, ang mga anchormen o sab nga ni-discuss ani nga wa mo tuo nga si Bianca Lee credible nga pagkataw, nasuko ang uban nga mga netizens nga mga gagmay og utok. Sorry ha, pasaylo ako. Pero sa mga tao nga nituo ni Bianca Lee, literal mo nga bugo.